Sumala sa usa ka pastor nga Sabadista, dili kuno tinuod nga ang simbahang Katoliko mao ang gitukod nga simbahan sa atong Ginoo nga si Lord Jesus Christ. Kay ang iyang gikuhaan og base kadtong mga Kristiyano, kadtong mga Katoliko nga gimasakir didto sa Damascus. Gani ang pagmasakir sa nahitabo didto sa Damascus sa mga Kristiyano, sa mga Katoliko, naatol pagyud sa diha nga naay misa. 22 ka mga Katoliko ang nakabsan og kinabuhi sa mangilngig nga pagmasakir didto sa Damascus. Mao kini ang gikuhaan og base sa usa ka pastor nga Sabadista nga matud pa niya dili tinuod nga tinukod ni Kristo ang Katoliko kay wala gisagang sa Ginoo ang mga bala. Kay kung tinuod pa daw nga ang Katoliko tinukod ni Kristo, gisagang ang bala ngadto sa mga nagmasakir aron nga ang 22 ka mga Katoliko dili mga matay. Atong paminawon ang video, ato sa tanawon ang video sa usa ka pastor nga Sabadista. Wa ba mo natingala, wa ba mo nakapangutana sa dito galingon igsoon? Mismo sa simbahan pa, mismo na atol pa sa misa igsoon. Ha? Nganong gitugyan man, nganong wala man, nganong gitugyan man, o nganong walay Diyos na nalipod. Makita na to, di ba? Kung tinuod pa ni nga iglesia nga si Kristo ang gatukod, kung tinuod pa ni nga kini nga iglesia ang founder ang si Kristo, dili nga na may tabog. So, dunay protection. Ingon pa sa ni Pastoy nga, kung tinuod pa ni nga iglesia, naaunta kuno Diyos nga nanalipod. Natingala ko ani nga pastor nga Bible alone man unta ni nga pastor ang iyang pagbasa nakapokus didto sa Biblia, pero wala gud siya makabasa nga diha sa Biblia dili tanan nga kamatayon ang kamatayon kapildihan. Atong hinumduman ha sa bag-o pa dire sa atong channel. Mga kaordinaryong Katoliko, kini nga atong gihatagan karon og komentaryo pastor ni sa Sabadista. Atong hibaluan nga ang Sabadista common name, daghan na sila nga klase nga Sabadista. Kini nga pastor mao ni ang founder sa Kingdom of God and His Righteousness. Nagpastor siya pero wala siya magpasakop didto sa simbahan nga Seventh-day Adventist nga gitukod ni Ellen G. White adtong 1863. Ngano nga wala man siya dito magpasakop? Tungod kay dili niya masulo ang halad ug ang ikapulo. Sugo-sugoon ra siya didto og basin pa dili siya mahimo nga pastor didto kay dili siya makapasar. Nagpastor siya pero nagtukod siya sa iyang kaugalingon nga sikta nga Kingdom of God and His Righteousness. Makita nato kung unsa ang iyang motibo sa iyang pagtukod sa iyang sikta, kundili ang pagkabi, paghakop sa halad ug ikapulo. Kay kung tinud-anay pa ni ang iyang pagkasabadista sa iyang pagkapastor, dapat nagpasakop siya dito sa Seventh-day Adventist Church. Wala po siya magpasakop dito sa Jerusalem Church of God Seventh-day Sanctified nga gitukod ni Andrew Dagger. Kay ma-under siya dito, posible nga dili pa siya mahimo nga pastor. Wala pod siya nagpastor nga magpasakop siya didto kang Ismael Bahinting nga naa didto karon sa Bohol, nga si Ismael Bahinting nagtukod pod siya og iyang kaugalingon simbahan, nagtukod pod siya og kaugalingon niya nga denominasyon gipanganlan og Assembly of Yahweh. Kay si Ismael Bahinting naa pod siya tumong sa iyang kinabuhi nga sa iyang pagpastor masulo niya ang halad og ikapulo. Mao gihapon si Archie Añedes nga number 1 nga mananaot sa Katoliko didto sa Bohol. Puro revolto lang ang iyang topic, perme nagtukod pud siya og iyang kaugalingon nga simbahan.
Wala siya magpasakop sa Seventh Adventist, wala po sila mag-unite ni Pastor Bahinteng. Tungod kasi Pastor Añedes gusto po niya nga masulo ang halad og ikapulo. Mao gihapon kining pastor nga atong gihatagan karon og komentaryo. Nagtukod siya og iyang kagalingon nga simbahan, nagtukod siya sa iyang kagalingon nga sikta aron nga ang halad og ing ikapulo iyang masulo. Og gipanganlan kini niya og Kingdom of God and His Righteousness. Nagkutlo-kutlo po og mga bersikulo diha sa Biblia aron nga ipakita ngadto sa iyang membro nga tinuod kuno siya nga pastor. Apan atong makita sa iya nga video nga ingon niya, dili kuno tinuod nga tinukod ni Kristo ang Katoliko tungod kay wala gi sagang, wala gi panalipdan ang 22 ka mga Katoliko nga gimasakir didto sa Damascus, di ba? Makita nato ang iyang pagkahangaw. Nagpokus na lamang siya sa Biblia. Wala sila tradisyon, wala sila magisterium, nag-focus lang sa Biblia kay Bible alone man sila, sula eskriptura, pero wala gud siya makabasa nga mismo gani si Ginoong Hesus gilutos o gipatay. But ba ipasabot nga si Kristo piki kay wala gisagang sa Ginoo, wala gisagang sa iyang amahan ang kamatayon ni Lord Jesus Christ. Ang mga apostolis gipanglutos nahimo nga martir tungod sa ilang pagtuo ngadto sa atong buhi nga Dios, wala man to gisagang sa Ginoo. Unsa man tong imo kaingon? Dili ba da ito sila tinuod nga Kristohanon? Dili ito sa tinukod nga dili ito tinuod nga mga apostolis kay gitugtan sa Ginoo nga nangamatay sila? Si Esteban gibato. Wala gisagang sa Ginoo ang mga bato nga nang lupad paingon dito sa lawas na Esteban. Buot ba nimo ipasabot tor nga si Esteban dili katawhan sa Ginoo? Pagka na lang yun. Wa gyud siya basa-basa ni nga pastor ba. Umot asa ni nagtuon dito siguro sa ilahom sa mangga. Sa Biblia, dili bot ipasabot nga ang kamatayon kapildihan. Gani ang kamatayon nga gisigutan diri sa Biblia mao pagani ang testimonya sa pinakadakong pagtuo. Mao ni unsay giingon ni Lord Jesus Christ sa Biblia. Tor paminaw tor. Nag-ingon diri sa Juan 15:20. Ingon diri, kung gilutos nila ako, pagalutuson usab nila kamo. Mao ni ang ingon sa Ginoo. Wala man maingon ang Ginoo nga ang Ginoo nga dili ka mo lutuson, dili ka mo mamatay. Wala magsaad ang Ginoo nga dili ta mga matay diri sa kalibutan. Hay nako ni nga pastor, unsa man ni nga pastor? Ang Ginoo wala siya magsaad nga dili kita mamatay. Unsa man ang iyang saad? Dili ko kamo biyaan. Mateo 10:28 unsa ang giingon? Ayaw kahadlok sa makapatay sa lawas, apan ang makapatay sa kalag. Wala siguro makabasa si pastor ani. Ngano man, gusto ipalusot ni pastor nga ang Katoliko kuno dili tinuod ni nga simbahan nga gitukod ni Kristo kay iyang i-insert ang iyang simbahan nga iyang gitukod, siya mismo ang nagtukod, iyang insert nga mao kadto ang tinukod ni Kristo. Wala ka Kuya Pitor? Daghan nga mga propeta sa Ginoo ang gipangmatay. Daghan nga mga propeta sa Ginoo ang gipanglutos. Si San Juan Bautista gipugutan og ulo. Si Esteban gibato. Si San Pedro gilansang sa krus nga gibali. But ba ipasabot nga dili to sila katawhan sa Ginoo? Tambag nako sa imo hator. Tun-ig yun pag-ayo ang imong gibasa nga Biblia. Ayaw jud pag mas kumahimo ayaw katulog. Tun-ig yun ni og maayo. Nganuman wala jud nimo matuhog unsa ang imong gibasa. Tungod kay maulagi na ang akong giingon nga nagpastor lang, nagseminar lang 6 ka bulan. Mao man yun ang resulta nga nagpastor-pastor lang bitaw ka nga walay authority. Nagpastor bitaw ka nga walay lamdag sa Holy Spirit ba nga
ikaw lang nagdeklara sa imong kagalingon nga pastor na ka, mao na ang nakaparat sa asin.